Newsbreak. Samtang lungsod sa Tudela nagsaulog sa ASEAN Day. Gisaulog sa kagamanang lokal sa lungsod sa Tudela ang ASEAN Day niadtong Agosto 31 nga gisaulog sa mga ASEAN country matag Agosto 8. Nasayran nga ang ASEAN o Association of Southeast Asian Nation hugpong sa mga nasod nga sakop sa habagatan o aminahanang bahin sa kontinente sa Asia nga naglangkob sa napulo usa ka mga nasod. Ang Pilipinas, Cambodia, Laos, Thailand, Vietnam, Singapore, Indonesia, Malaysia, Brunei, Burma o Timor-Leste. Ang pagtapos sa ASEAN Day sa lungsod sa Tudela, gipaagi og pa-contest pinagi sa pagsuot og mga national costumes matag nasod. Si Mayor Samuel Paruhinog wala pabintaha gumikan kay Cambodian-inspired attire ang iyang costume. Nagtangag og dakong gante ang pa-contest sa national costumes matag nasod atol sa selebrasyon sa ASEAN Day sa Tudela, Misamis Occidental. One TV Newsbreak.